isa ni sa lawas nga langit nun sumala pa sa Biblia do. Muna hinungdan nga no nga nagwali ang atong si Apostol Pablo bisan tuod daghan kayong nagbugal-bugal nagyaga-yaga sa iyang mensahe apan kitang makristyano nagtuo ta nga diha sa kamatayon dunay gitawag og pagkabanhaw no. Amen. Muna ingon ni propeta Daniel daghan niya ang mabanhaw dito sa kinabuhi nga walay katapusan ug daghan pod ang mabanhaw sa kaulawan no. Muna naniguro ta sa atong kinabuhi no, naniguro ta nga diha sa kamatayon sumala pa sa Biblia dinita sa Pilipos kapitulo 3 karon na itong balik-balikon ni no. Yun siya, ilisa niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sama sa lawas nga may mayaon sama sa iyaha no. Ilisan sa Dios kining atong lawas mamatay man ni no. Kay sa pagsugod sa Genesis kapitulo 3 ingon siya diri 19 yo, magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo no. Kita ang tao magtrabaho wala palington magpatulo ka sa imong singot o maghago pag-ayo una pa mohatag kanimong abot ang yuta hangtod nga mobalik ka sa yuta nga imong giginikanan hinimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mo pauli no. Wala ang kahimtang sa tao no pauli pero dihay pa sa Biblia nagisgot kini nga kitang mga tao tanang tao banhawon. Muna sa akong gibasa ganiya sa Ezekiel 37 balikon ako ni pagbasa ingon ni propeta Ezekiel dinhi sa 37 dinhi ingon siya diri tao mabuhi bersikulo 3 o giingnan ako niya tao mabuhi pa ba kining mga bukog o mitubag ang Ginoong Dios ikaw ra nasayon o niya giingnan pagayod ako niya sultoy ti kining mga ugang bukog mamati sila kanako kay ako ang Ginoo ang Dios lagyan kanyo paginhawaon ko kamo og mabuhi kamo pag-usab hatagan ko kamo ugat unod og palit hatagan ko kamo ginhawa og mabuhi kamo busa misulti siya sumala sa gisugo kanako samtang nagsulti ako may nabati akong kinanaas og nagkauli ang mga bukog og mitindog nahimong tibuok nga lawas sa pagtanaw ko sa may ugat unod og panit og kini apan dili pa muginhawa apan ingon ang giingnan ako sa Dios tawo